Nagdalag kumbo. Nagdalag kumbo. Balalaso kang bata ka. Ayos! Di mo kapag buksan, sudlon ko rin ka ron. Madam. O, George! Mayong aga, madam. Paano na lang rin? Wala git siyang mayong aga sa akon. George, di ba lagi habala ko na ikaw sa mo nga sitwasyon dire? Madam. Paano rin? Madam. Mag-apat ka na kabulan supo. Mangyo lagi ko, madam. Ah. Mangyo lagi ko, madam. Wala pagi ko'y kwarta, madam ba? Kabudlay kayo. Di pa, di. Ang gipadala sa akong nanay, madam. Para lamang ko to sa akong bugas, sudan. Ay, madam, mangyo ko kanimo, madam. Tiwat sa may emotion ni Abi dong kay paano na lang ni ko magdugay pag hindi loy-loy na ganda akong kabagaan pordoy pag akong negosyo. Paano di kay apat nakakabulat sige kung bayad ko rin tiyog tubig. Madam. Paano ni? Apat nakabulat do? Mangyo lagi ko si madam. Amo gani na ginaintindi ko ikaw pero dapat ako intinduhon pati mo. Pero madam. Paano di? Sa apat ka bulan, utikan ko ikaw. Madam, diya lang ka, madam. Di ka na magsulod, madam. Ate, pili ka, sukton ko ikaw ka ron. Pili ka pagwa ako ng imong mga gamit dire. Kung sa iyo ron lang kung isipon kag kurok-kwintahon, wala kagid may mabilin dire nga gamit mo. Basta nang brief mo pag mamay-ari ko na ina. Madam. Mahutik lang gani ako doon sa... karon. Kinusi ko ng labaw. Sige, madam. Sulod. Dali pala. O sige. Just lock the door. Madam, hindi pag-ilak ang door, madam. Hindi kay para... Hindi punta mabatian sa iban. Kaya daw, kung gagiyambal ko abisi mo kag kung mabatian ka iban, ikaw lang yung na-opera ko daw ka-ampere man ko para sa ila. Sige, madam. Sige, madam. Ano, dog? Sugiran ko ikaw sa gako ka. Gipadol niya yan. Sa gako nga mag-history. Madam. Sugiran ko ikaw. Madam, pwede makamusugit, madam, pero buhi yan, na, madam, buhi. Pili ka, suktol ko ikaw ka, no? Kung isipon lang gano'n, kung magpalaga, kung isipon lang gano'n, kanang apat ni mo kabulan, kung kunta-kuntaho din, apat ka po rounds, kulang pa na yan. Patay na. Patay na. Pero sugiran ko ikaw. Madam, kabalo ka dog sa ako, guys, storya. Ginadool niya. 15 anyos na ako dugay na nga balo. 15 anyos na. Kung isipon mo, bawat tuig, kwentahan ko ikaw kag tagaan ko man ikaw sa para masiguro ay kakabalo kung pila ka adlaw ang isulod sa isa ka tuig. 365 dong. Aga 365 sa sulod na sa isa ka tuig. Kwentahan mo ko na niya. Pero kung kwentahon ta sa sulod sa ang 15 anyos, 365 times 10, 3,650 sa sulod lang nasa pulo ka tuig. Kung tungaon mo pag din ng 3,600 kuan na, bali may mo sinari pa. Kiriwan ka na. Basta 15 anyos. Doon ka balaw ka 15 anyos na ako dugay de bayo. Madam, kung gusto mo, hindi ba lara ka na ko sa imong problemado kaya ikaw sa sabag. Madam, tinood na problemado ko. Gusto mo ba lang ang imong problema madula sa isang iglap-lap? Gusto ko, madam. Gusto ko. Para balagali kung gusto mo. Madam. Kung masugot ka. Sa ano nga kondisyon, madam? Operan ko ikaw sang libre ka na tanan. Libre ka na sa tubig. Libre ka na sa kuryente. Libre na ikaw sa pagkaon. Importante nga ari lang ikaw sa akon nga pudir agod ikaw magkuryente sa akon. Madam. Ikaw na bahala magkuryente sang akon. Tinakas. Madam. Madam. Pinakas nga lupoy. Tingala ko nga gaina. Nakakita ka na sang pinakas nga lupoy? Tingala ko nga ganina na ni Mahog Lupoy. Nagdala na ikag Lupoy, madam. Dok,
Paminsara bala. Wala ikaw sang obra. Nagaantos ka pa sa pangita sa imong adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Kung ikaw, maayo magpaminsar kang magbinag-binag, nga magpaminsar ka pa kung pabor sa imong tanan. Ano ba ginahulat mo? Tagaan tagas ta buwas. Madam. Ang importante, palipaya lang ako. Mateng. Palipaya lang ako. Anong gina... Ihatag ko sa imo tanan pati ning isa ka kwarto dito sa likod. Ihatag ko sa imo. Pati tuluhan ko. Ora mismo. Murag na ko'y nadumduman na ni. Murag na ko'y nadumduman na ni. Sige. Nga nalibre og tubig. Sugot na. Sugot na ba Nalibre na? og tubig. Ha? Nalibre og... Ha? Nalibre ang Libre ang sapatos. sapatos. Nalibre ang sanina. Nalibre ang brief. Ano ba na pagahimuon ko sa ibo kung magpakabuot ka? Ano pa? Desisyon ka dayon. Ha? Madam, tagay ko panahon. Madam, kayo mo desisyon ko, madam. Sige na do. Malakat na ka. Pag desisyon ikaw, kagwarong nakadesisyon na ka, pwede mo na ako kuhit-kuhiton. Kag diri na lang Madam. matapos ang atong sugilado. Toktobas, bakitay na bakitay. Mabuhay!